Oh, hi! Hi guys! Good morning, nakataron diri sa mini garden sa akong parents diri sa Bukid og makahappy kay naaslay mga tanom and thank God kay namuhi ni sila tungod sa kanang ulan-ulan and yes, dagan klase-klase lang mga tanom diri guys na may mga saging like cardaba, this one, or gardaba sa uban. And nasa may mga manok. Anay mga okra, mga string beans, so tawagan na kanang Chinese kangkong. Nasa may kanang, if you want protein, nasa may fish pond. Gamay. Yan na may mga tundan ng mga saging na ay mga lubi. Hapitan ni mamunga kay dwarf raman daw ni sila. And nasa may mga gamayng baboy, hopefully mga anak na ni soon. And yeah, daghang mga tanom-tanom. Mo gini ganahan ako muli og bukid kay daghan kay kog mabuhat, daghan kog matan-aw, daghan kay kog green nga makita, which is very helpful kay kung ting trabaho naalagit atubangan sa computer guys. So ang radiation ba sa computer grabe kaayo. So ganahan ko diri kay puros green ako makita. Green gid kay tanan. So kung na ako yung mga bakante nga mga oras, always ko maari sa kuan sa bukid kung wa ko'y laag. Yeah, nindot kayong kanang imong makadungog diri kay tingog sa langgam, tingog sa mga manok. Wag pollution nga diri guys. And daghan kay mga kahoy makawala og stress. maka fresh sa mong hunahuna. Oh, nasad mi mga kuan ay namulak na sa kamatis nila. Yan nananom sa bigmarang, nailuya. Yeah. So daghan kay mga tanom-tanom, daghan kay mga kubi-kubi in the morning. Nya ka mo guys, ganahan mo puyo og bukid or mas mo prefer gid mo og puyo sa syudad? Comment down below. And thank you so much for watching. Have a great time. See you in my next videos.